Mangadlaw na usab sa ato nga mga kagalaan, mga kaigsunan, mga Facebook viewers, sa ato YouTube viewers. Ani ang usab kita, nagapalan sa atong buluhaton sa matag adlaw. Diin kini siya makahimo sa pagpalambo sa atong komunikasyon sa Ginoo. Mao man usab sa ato nga panglawas nga kita buhi uswag pagayon. Unsaon nato pagkatiman ang atong panglawas. Dili ako malimtan. Ako ipagpaabot ang akong pagpasalamat sa ato nga makiigsuna dinhi sa iglesia sa Bato. Subaybay ug nagatabang sa atong bulaton ang ato nga mga kuro, abdi kayo, salamat kayo. Uman usab sa ato nga mga pangulo, Sir Ading Valenciano, Sir Harvey Valenciano, ilang panimalay. Uman usab si Andrew Gideon ug ilang panimalay. Uman si Engineer Amit ug si ang pamilya. Uman usab si Elder Chalas, tanan nato nga makiigsunan sa walay puas gyud nga nagatabang. Dili na ako paminsyon ang atong tanan mag-iksyonan, pero nasayon ko nga ang Ginoo igsoon nakakita giyon kung unsa ang iyang gibuhat. Ipadayon na kay malipay ang Ginoo niya. Atong mga kagalaan abroad, salamat kayo nga nahimo gyud mong partners sa atong pagpalambo sa media, nahimo mong partners sa pagpalambo sa atong iglesia, nahimo mong partners sa pagpalambo sa atong tulungaan dinhi sa Bato nga iglesia. Ma'am Yvonne Moran, salamat kayo. Si Ma'am Love Khan, salamat kayo, ma'am. Nga diin ikaw nahimong kabahin sa itong programa. Si Mr. and Mrs. Harvel Valenciano, salamat kayo. Ma'am usab si Ma'am Dena Galarpi. Ma'am usab si Ma'am Nelly Yaguno. Ang pamilya usab ni Sir Religion Ordinisa, silang Ma'am Doty. Ma'am usab silang Dundun Lesias. Umusap si Uncle George, panimalay ng Uncle George. Mga pamilya nila nga nasa gawas. Mga kaigsuna nato nga din walay puas nga nagapadayon sa pagtabang. Mga Piliano family. Tanan nga mga kaigsuna, iway family. Tanan, dili na ako mention. Apan ang Ginoo na gyoy nagsulat sa basahon o sa libro sa numanan sa iyong gipangbuhat. Kini, mabat na nato tungod kay ato kining itugya ang tanan sa Ginoo. Mag-ampo tayo gala. O Diyos nga magmahal sa katanan. Diyan usab kami, nagaduol kanimo, O Diyos. Naghangyos yung panabang, isamtang kami. Baga pamalando, magkatun siyang pulong. Hatagi mo, O Diyos, o kaalam ng lahat nun, mando sa mga Espiritu. Sa iluwag siyang masala, salamat sa pagtubag sa ngala ng Yesus. Amen. Mga kagalaan, mga kigsunan, niining mga orasa, ang teksto nga ato konsidera, makita sa unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 31. Whether, therefore, ye eat or drink, or whatsoever you do, do all to the glory of God. Bisan unsa ang atong pagkaunon, bisan unsa ang atong pag-imnon, bisan unsa ang atong pagabaton, ato yung himayaon kinanglanon. Nga nahimaya nato ang Ginoo. Nganuman, tungod kay sa atong pagbuhat, sa ato nga mga huna-huna, sa atong kasing-kasing, kumusta ka ang atong mga motibo? Kumusta ka sa ato nga lawas nun, sa ato nga pagkinabuhi? Nakontrol baka kita sa balang espiritu? Naghari baka sa makanayon nga ang balang espiritu nagkontrola ka nato sumala pa sa testimonies for the church o kana nga mga pagpamaaging ang gihatag ka nato, tugutan nato nga sa ato nga mga pag-inom, even the natural act of eating or drinking should be done to the glory of God. Kinanglan sa atong pag-inom, pagkaon, atong may mayang Ginoo. Basin bahiya kung nasigin tag-inom o mga soft drinks. Basin ba iya o sige na tagkaon o mansitserya? Ato nang hinahinayon, pinag-isigresya sa Ginoo. Nga ato nang mabawas-bawasan hangtod nga mawala na siya kay maunay mga rason nga kita magka-problema sa ato nga panglawas. Ang Ginoo, naghandom gayon nga kitang tanan, maayo ang ato nga pagkinabuhi. Dili ta mo indulge niya ng mga bisan unsa na lang nga mga talanaon nga mga pagkaon niya, bisan unsa kaon lang puta, palit ta bisan unsa. Kaya man tay kwarta ipalit. Bisan unsa ang atong makita sa palibot ganahan ta atong paliton. Bantayan nato ug atong pangutanon atong gagalingon. Kining akong pagkaon, maymaya baka nako ang Ginoo. Kining akong pag-inom, maymaya baka nato nako ang Ginoo. Hinumduman nato nga ang Ginoo nagahimo kanato nga pinayalan sa ato ng mga panglawas. Iyon sa dinhi. Christian is in order. We, as God's people, we need to set orders in all things.
We need to set everything according to the will of God, that we may overcome, even Christ overcame. Bisan kun adunay lisod kaya nato, pungan ang atong nga mga pagkaganahan kita, pwede pungi, kaya ano matabangan ang lawas. The strength of temptation to indulge perverted appetite can be measured only by the inexplicable anguish of Christ in that long fast in the wilderness. Sa diha, ang atong minumduman si Jesus, gutom na sa kayo, ganaan siya bukaon, apan niyang gihimo. Wa gyud siya magpatintal, tungod kay ang Ginoo gusto niya. Nga iya gipreserbar ang iyang kaugalingon, hinapunon, sa tubangan sa Ginoo. Testimonies for Church, Volume 3, page 491. As our first parents, lost in Eden to the indulgence of appetite, our only hope of regaining Eden is through the firm denial of appetite. Bantayan nato. Kasi dan og iba ang atong unang ginikanan, natintas pagkaon, nahulog sa pagpakasala, nakabati og mga balatian. Umoy kita karon nakasuffer usab resulta sa ila nga pagsupak. Busa tuguta nato. Nga ang gihatag sa Ginoo nga mga pamagi, mga utanon, mga pagkaon nga mga legumes, mga pagkaon nga makahimusog sa atong lawas nun nga makahatag og lugway sa kinabuhi pinay sa grasya sa Ginoo. Dili na nato baliktaron. Dili na nato tuison nga mga prinsipyo apan atong paningkabutan nga atong matugyan sa Ginoo ang tanang anuman. Yan siya ang pinaka lami nga mga pagkaon og nutritious nga pagkaon. Mabat na nato diha sa mga kalanun nga mga utanon, mga prutas diha nato mabatnan ang mga kahimusog. Pinaagi niya na. Ingon siya ka ng mga greens, fruits, vegetables. Pinaagi niya na ng mga pamaagi. Ug unsa man usab, kana siya mga colorful vegetables. Remember, atin mo naman, ng variety of colors sa vegetables. Naana siya kitawag ug phytochemicals. Nga makatabang na siya to fight against cancer. And very, very helpful sa atong panglawas ug sa maong mga pamaagi. Buhimsog ang atong kaugalingon, ang atong intellect, heighten kayo. Uni ang atong endurance ug kusog, maayo kayo. Ug sa diha nga buhimsog kayo, ang atong kaugalingon pinaagi sa grasya sa Ginoo nga nagmando kanato. We do not mark out any precise line to be followed in height. But we do say that in countries where there are fruits, greens, nuts, and abundance, flesh food is not the right food for God's people. Ingon sa linhi, kita nga na abundansya sa mga prutas, abundansya sa mga utanon, abundansya sa mga nuts, nga mga paggaon. Bisan pa og dili na ta mukhaon og mga karni. Dili ta magsigi og kaon ni ana. Yun siya, kaya naata sa mga himsog kaya nga dapit nga nag-provide o himsog kaya nga mga pagkaon, inap na nga atong madahig ang Ginoo. Again, sumala pa sa Councils of Health, page 450. Again and again, I have been shown that God is trying to lead us back step by step to the original design that man should subsist upon the natural product on earth. Gitugot ay ni nga kita nakadungog niini nga mensahe, naabot sa imuha og kanako kini nga mensahe. Kay gusto sa Ginoo nga hinay-hinay makabalik ta sa orihinal nga dayt. Hinay-hinay kita muhimsog sa atong panawas. Hinay-hinay ang ato nga mga balatian. Maagapan pa nga mabatna nato ang maayo og kondisyon kayo sa atong pagkinabuhi. Ikaw mabatan diha lamang kang Kristo upang tugyan sa atong kaugalingon. Mag-ampo ta. O Diyos, mag-umawang sa tanan. Salamat kay Ginoo sa kalampusan sa amo na pagpamalandong sa iyong puno. Salamat kay Ginoo sa pamaagi kaya mong ihatag ka na mo. Aron kami gayon, O Diyos, dili magka-problema sa among kalawas. Apan kung ugaling, adunoy balatian matag-usa, gumikan sa among gihimo, pasayloa kami, Ginoo. Ug ayuha kami sa among mga balatian. Tabangan mo sab ang among mga kaigsunan abroad, mga kaigsunan nga nagasubaybay,
dinhing napita sa bato o sumisan asa nga napit. Ayuha ang mabalatian o panalangini sa pinasahi nga panalangin. Among mga partners nga nagpadayon sa pagtabang sa buhat din sa iglesia sa bato, gahini sila o talagsaon nga panalangin nga wala nila damhang nga mabot tungod kay ikaw magahimo kanila nga katabang sa buhat hangtod sa imong pagbalik. Tubaga ang among pagpangaliya. O Diyos, o salamat sa pagdubag sa ngala ni Jesus. Amen. Magkailan ko mga kingsunan, ayaw kalimti ugma, magkapadayan usap kita sa atong programa na magkahisgot kita sa pagpauswag sa atong relasyon sa Ginoo o sa ato usab pagpauswag sa atong tagsa-tagsa ka mga luwas nun. God bless you all. Ang Ginoo magkapanalangin kanatong tanan.